So kung yung kag kami ang tawag ining nangila, then mag-provide kag ebidensya. Imo ang i-contest ang tawag ining magkana nga mga libro. Pero problema, di ba? Doktoy man ka. Doktoy or pastoy man siguro, di ba? Pastoy or doktoy. Dapat, di ba? Kung doktoy ka na, credibility to contest that information. Pero anong wa man kagahimo ana? Nganong wala mo imong kahimo, di lang kay ikaw, apil ng mga tawag ining mga sulpot nga mga banggiita, mga doctor of philosophy, doctor of history. Nganong wa man jud mo ka-contest ana nga information nga ang Simbahang Katoliko gitukod ni Kristo? Nganong wa mo ka-contest? Nganong diri mo sa social media nagsigngak-ngak, nagsigi og yaw-yaw, nagsigi og tawag anang pasiatab nga mali na nakasulat sa standard reference? Nganong wa man jud mo ka correct? Nganong wa man jud mo ka contest ana nga para mausab ng information ug matul-id, kung baka mang, mang tinuod na para matul-id ang information nga masayran sa gitawag tao? Nganong wala man mo kahimo nga mo contest ana? Nganong wala mo naka-complain? Nganong wala mo gihimo nga position letter against dito sa gitawag publisher sa pag-contest anang information nga di tinuod na? So nganong wala man? Ngano man kay kanang inyong pagsupak, mugna lang na sa inyong damgo, mugna lang na sa napasmo ninyong pangunahuna. Ikatuog na to, ikaligo na. Kainit ra na sa imong lawas.